Good morning, mga igsuon ko diha sa pagtuo. Igsuon ko diha sa mga anak ni Kristo. Karong adlaw mao karon ang ato ang pagbasa niining maong sa balaang kasulatan nga gisulat og gisulat kini sa balaang kasulatan og giunsa og kinsa ang tag-iya niining langit ug yuta. Sa dili pa magsugod ta ato kining mangayo ta og kaalam sa Ginoo. Ako tuod dili ko pastor. Usara ko diha ka sulugoon diha sa Ginoo. Anak sa Ginoo. Kay tungod nga akong nakita ug unsa gyud ang Dios diri sa ako ang kinabuhi. Busa na karon ato karon pagahisgutan dili ako pastor, usa ako ka sulugoon lang diha sa Ginoo. Sumala pa diha sa giingon diri sa Bible ato na siyang subayon ug sikin sa gyud ang tag-iya sa langit ug yuta. Tanang butang ining kalibutan na ug kinsa gyud ang tag-iya. Sa dili pa nato sugdan ang ato ang pagsaysay pagbasa niining balaang kasulatan. Mangayo ta og giya diha sa Ginoo. Kay ang Ginoo ra gyud mo'y mogiya kanato. Magampo ta. Gamhanan ug balaan kanamo makagahom sa tanan padigad. Lord Jesus. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Salamat Ginoo sa imuhang pagproteksyon kanago. Salamat Ginoo sa imuhang gihatag kanamo nga pribilehiyo nga karon ning taknaa sa kabuntagon ako kining basahon Ginoo lugar ug si kinsa gyud ka ug kinsa gyud ka diri sa among kinabuhi. Salamat kaayo Ginoo. Karon magabasa ako diha sa imuhang balaang kasulatan ug daghan kining makat-unan sa maminaw niini ug makabati niini. Lord, salamat kaayo Ginoo. Kining tanan Lord nga ako ang pagabatbaton karon, ikaw magagiya, ikaw Ginoo tan-aw Ginoo ug sa angay akong buhaton karong adlaw. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Himayaon ka Ginoo ka among pasidunggan. Pasalamatan pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Sige, magsugod na ta sa ato ang pagbasa ni maong Bible. Sumala pa diri sige ingon sa balaang kasulatan sa Genesis 1 bersikulo 1 paingon sa 24. Ato kining basahon ug kinsa gyud ang creator ug owner niini kalibutan ug langit. Giingon diri sa Genesis 1 bersikulo 1 paingon sa 24. Sa pagsugod sa Dios pagbuhat sa kalibutan o sa tanan butang sa kalangitan, ang kalibutan haw-ang ug walay hitsura. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya niingon ang Dios, mutungha ang kahayag ug mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita ug gilain niya kini gikan sa kangitngit.
ginganlan niyag adlaw ang kahayag ug ang kangitngit ginganlan niyag gabii. Milabay ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon mao kadto ang unang adlaw. Ngan karon nabagoy si kinsa nga tawo ana nga naghimo. Sumala pa diha sa una pang adlaw. Si magpadayon ta sa ato ang saysay. Milabay ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon mao kadto ang unang adlaw. Mao kadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Dios, motungha ang usa ka wanang nga magbahin sa katubigan. Ug nahimo kini pinaagi sa gibuhat niyang wanang gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi sa ubos. Ug nahimo kini ginganlan niyag langit. Ang wanang milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ang Dios, motingog sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit aron mutungha ang yutang mala. Ug nahimo kini ginganlan sa Dios og yuta. Usa ra na niya ka istorya. Isa ra na niya ka iyahar ng gipamulong mingtungha dayon. Ug unsa gyud kagamanan ang Dios. Naabay tawo nga nakabuhat ini. Bisan disada nga dapit way tawo nga nakahimo ani nga ultimo ra nga tawo. Kun dili ra ang Dios ra gyud ang nakabuhat. Ang mala ug ang tubig nga nalain ginganlan niyag dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Unya miingon siya, muturok sa yuta ang nagkalain-laing mga tanom kadtong may binhi. Ug kadtong mga kahoy nga mamunga ug mahimo kini busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Nakita sa Dios ang maayo ang iyang gibuhat. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya miingon na usab ang Dios, mutungha ang mga iwag diha sa langit nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabi. Ug magpaila sa
pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tuig. Ug sa mahi mahinungdanon mahinungdanon mga panahon, mudan-ag mudan-ag kini sila sa kalangitan aron paghatag og kahayag sa kalibutan. Ug nahimo kini busa gibuhat sa Dios ang duha ka dakong iwag. Ang adlaw nga maoy maghayag og kahayag sa panahon sa adlaw, ug ang bulan sa panahon sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gipahimutang sa Dios ang mga iwag diha sa langit aron magdan-ag sa kalibutan ug maghatag og kahayag sa adlaw ug sa gabii ug maglain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Dios ang maoy nga maayo ang iyang gibuhat. Unya milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon kadto mao ang ikaupat nga adlaw. Miingon na usab ang Dios mapuno ang katubigan sa nagkalain-laing mga bahin buhing mananap ug mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan ug nahimo kini busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan ug ang tanang matang sa mananap sa katubigan. Ug ang tanan matang sa langgam nakita sa Dios ang maayo ang iyang gibuhat. Unya gipanalanginan sa Dios ang mga mananap sa kadagatan ug giingnan, sanay kamo ug lukpa ninyo ang kadagatan ngadto sa mga langgam. Miingon siya, sanay kamo ug milabay ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalain-laing mga mananap, mga kahayupan ug tanan matang sa mga ihalas nga mananap ug nahimo kini busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan ug mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat ug nalipay siya. Karon ato karong pagkahisgutan ang pangutana diha, naa may tao
nga moangkon nga siya ang tig-iya niining kalibutan na. Kaning yuta. Namoy tawo nga mo nakapanag-iya ani. Walay makapanag-iya ani. Kay kining tanan ang butang ining kalibutana ug ang langit ug diha sa langit walay tag-iya nga sibisan kinsa nga tawo nga moangkon ni ana kundili si Ginoong Hesukristo ra nga mao'y nagbuhat sa tanang butang niining kalibutana ug langit. Sumala pa sa ato ang gibasa diri sa balaang kasulatan. Ini karon naa may mag-angkon-angkon nga mo'y tag-iya sa langit ug ang yuta. Igsuon, pahinumdamon ta ka. Mintras nga wala pa kaayo malala nang nasud sa imuhang hunahuna karon ug sa imong kasing-kasing. Ayaw angkona ang gibuhat diha sa Dios. Kung imo man ganing angkonon, wa na koy labot niya na. Musa igsuon, mintras pa nga taas pa ang panahon, ayaw gyud angkona ang butang sa Dios. Kay ato siyang una-unaon gyud nga bisan kana ang imuhang kinabuhi dili gyud na imuha, iya na sa Dios, iya ni Ginoong Dios Hesukristo nga ato ang amahan nga tuwa sa langit. Kay siya ra gyud ang tag-iya niining langit ug yuta. Tanang butang nga nakita nimo sa imong mga mata, duha ka mga mata walay tag-iya nga si bisan kinsa nga manag-iya niini kundili ang Dios ra gyud nga ato ang amahan nga maoy atong nagbuhat, nagahatag kanato og kusog gininhawa kinabuhi nga naangkon nimo karon. Musa igsuon samtang pa nga dili pa apiki ang panahon karon. Pangayo og pasaylo diha sa Ginoo kay mao ra gyud ang makahatag nimo og dakong kapasayloan sa imong gibuhat nga pagpanamastamas nga imuhang angkonon ang langit ug ang yuta nga ang mao ang tag-iya nga mao si Ginoong Hesukristo nga atong magbubuhat, atong magtatambag, atong maghuhupay, atong magsulbad sa tanang problema, maghatag sa tanang butang diri kanato nga atong gipangandoy sa matag usa nato kakinabuhi. Kanang butang man walay tag-iya lain kundili si Ginoong Hesukristo ra. Labaw na sa tanan kanang imong kinabuhi, gininhawa, hangin nga muluwa ug mosulod diha sa imong baba ug ilong ug kanang imong hunahuna sa imong pangisip walay laing tag-iya si Ginoong Hesukristo ra nga mao'y tag-iya, mao'y nag-umol kanato nga niata niining kalibutan na ug si kinsa kita tali kanato, tali ni Ginoong Hesukristo nga ato ang manluluwas sa tibuok nato kinabuhi. Busa mintras nga taas pang panahon, ilha si Ginoong Hesukristo nga mo'y imong tag-iya karon sa imong mga kinabuhi.
nga imong kinabuhi karon nga naangkon. Tanang kinabuhi nga naangkon sa mga katawan niining kalibutana walay tag-iya lain kundili si Ginoong Hesukristo ra. Kay sa panahon nga wala na ta ining kalibutana, walay lain natong sangkuan kundili si Jesus ra gyud nga ato ang magbubuhat. Siya ra ang makahatag nato og kaluwasan sa matag usa nato ka kinabuhi. Busa igsoon, ayaw sayangi ang panahon. Dawata si Ginoong Hesukristo nga maoy imuhang personal nga mangluluwas karon sa imong kinabuhi. Usba ang dagan sa imuhang kinabuhi. Ilha si Ginoong Hesukristo nga imuhang magbubuhat. Ilha siya nga amoy imuhang secure didto sa langit kung wala nata niining kalibutana. Kay siya ra gyud makahatag nato og kaluwasan. Walay lain makahatag og kaluwasan si Ginoong Hesukristo ra nga ato ang tag-iya sa matag kinabuhi nato nga naangkon karon. Makaingon ko, kung dili nimo angkonon si Ginoong Hesukristo, dili nimo ilhon nga mao'y Dios sa imong kinabuhi, moabot ang panahon nga magmahay ka. Kay ang dakong kapasayloan ni ara gyud niining kalibutana. Kung adtuan nata didto sa laing kalibutan, kung langit man, kung malangit man ta, og maayo ang atong binuhatan niining kalibutana, walay lain atong sangkuan kun dili langit ra. Kay duha ra ka butang ang gihatag diha sa Ginoo kanato. Langit ra og impierno. Kung maayo ka, mga lagad ka diha sa Ginoo. Kung maayo kag relasyon diha sa imong magbubuhat nga mao si Ginoong Hesukristo, why imposible sa Dios kung dili ka makaabot didto sa iyang gingharian. Pero og daotan ka man, walay lain nimong sangkuan. Impierno gyud. Maglangoy-langoy gyud didto sa linaw nga kalayo ug asupre nga walay katapusang kasakit. Pero og naa kay Dios sa imong kinabuhi igsoon, tagaan ka didto og kalipay, way paghilak, way pagbakho, way problema. Ang maghatag nimo niana si Jesus sa gyud nga ang ato ang Dios sa atong matag usa ka kinabuhi igsoon. Mao kana igsoon. Mintras nga dili pa ulay ang tanan. Kung unsa may imo nga binuhatan niining kalibutana nga dili maayo, dili kabubuton sa Dios, pangayo ug pasaylo diha sa Ginoo. Paghinulso sa imong mga binuhatan nga dili matarong. Kay diha pasayloon kagayon diha sa ato ang magbuhat nga mao si Ginoong Hesukristo. Tagaan kag kinabuhi nga walay katapusan igsoon. Busa ayaw sayangi ang ako ang mga tambag. Maori gyud kana ang importante kanato. Isalikway ang daotan og kupti ang presensya sa Dios, ang gugma sa Dios nga walay katapusan sa imong kinabuhi ug labaw na sa tibuok nimong pamilya. Igsuon, dako pang panahon. Dili pa ulahi ang tanan. Pangayo og pasaylo diha sa Ginoo. Iwakli
ang mga daotan ug subaya ang pagkamatarong sa imong pagkatawo ug pagpangalagat diha sa Ginoo. Ayaw gyud niyo kalimti ang pagpangalaga diha sa Ginoo. Kay mao kanay importante sa tao nga niapata ning kalibutan. Sige, igsuon. Maura ka na ang akong hatag kanimo. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Salamat igsuon nga mamati ka sa ako ang pahinomdom kanimo ug pahimangno. Kitang tanan igsuon gihigugma ta sa Dios. Dili gusto ang Dios nga mahitumpa ka sa kaalautan sa ulay nga kapanahonan. Salamat igsuon nga mamati ka sa ako ang tambag pahimangno sa matag usa kanatong tanan. Kita mga binuhat sa Ginoo, dili nato sayangan ang paghigugma diha sa Ginoo nga mao'y ato ang tag-iya sa atong gininhawa o kinabuhi. Salamat Lord nga ni ay mga tao nga mautro sa ilang dagan sa ilang kinabuhi, Lord. Taman Ginoo sa na mga problema sa matag usa kanila. Lord, panalangini sila Ginoo. Tagai sila og isakto nga panghuna-una Ginoo. Nga maka agi sila sa dalan nga matulit. Dili sa dalan nga nagliko-liko. Dili sa dalan nga baluktot. Lord, salamat kayo Ginoo. Sa matag karon og unya Ginoo. Ikaw ang amo ang sukad karon, ikaw ang amo ang isulod sa among kasing-kasing. Huna-una. Tibuok na mo kusog. Salamat Lord nga ang mga katawhan nga wala pa diha kanimo ilahang masulod sa ilang tagsa kakasing-kasing ug una-una. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Salamat kay Lord nga nakaila kami ug amahan nga ang gugma walay katapusan, walay kinutuban nga gugma nga imuhang gihatag namo sa matag usa. Salamat Lord. Thank you Father God. Lord Jesus, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Himayaon ka Ginoo ug among pasidunggan. Pasalamatan ka namo Lord. Kay walay lain nga amahan nga amo ang dalangpanan sa matag usa namo kakinabuhi kung mawala nami ining kalibutan na Lord. Salamat Lord. Thank you Father God. Lord Jesus, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Himayaon ka Ginoo ug among pasidunggan. Pasalamatan pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus nga among Dios ug mangluluwas. Amen o amen.